sa pag-atubang kaniya. Kay ang takna haduol na ang takna sa pagbalik niya. Ang iyang saan mga tuman nga kita iyang balikan ug iyang hukman kitang tanan sumala sa atong binuhatan. Pangilhanan sa adlaw sa katapusan, madungog sa mga kanasuran. Kamatay nga dili hipugngan, kining tanan atong masugatan. Unsa man andam ka na ba sa pag-atubang kaniya? Kay ang takna haduol na ang takna sa pagbalik niya. Ang iyang saan mga tuman nga kita iyang balikan ug iyang hukman kitang tanan sumala sa atong binuhatan. Unsa man andam ka na ba sa pag-atubang kaniya? Kay ang takna haduol na ang takna sa pagbalik niya. Ang iyang saan mga tuman nga kita iyang balikan ug iyang hukman kitang tanan sumala sa atong binuhatan. Ang iyang saan mga tuman nga kita